Kini ang explanations. Kung ang mosunod nga part sa sentence pare-pareho sa structure sa nag-una, dili na nato ibalik og mention ang uban pang parts. Kutob na lang tas helping verb or linking verb sa nag-una nga part. Pareho aning item. Ang nag-una nga clause, she is not a member of that organization. Ang sunod ani mo pud ni unta. But she knows someone who is a member of that organization. Pero kay bati man paminawon nga nagbalik-balik ra ang words, ari lang takutob sa linking verb nga is. Nganong is, tungod kay ang subject ani nga clause kining who nga ang gipasabot kining someone singular. So dili are nga naa sa option C. Dili po does or do sa option B ug D kay helping verbs ni sa present simple nga tense sa verb. Remember, lahi ang linking verb ug helping verb. Ang linking verb sumpayag noun, adjective ug adverb. Pareha aning member usa ka noun. Mao'y sunod sa linking verb nga is. Ang helping verb sumpayag verb, main verb pareha sa is dancing or doesn't dance, don't dance. Kung active voice gani ang sentence, meaning ang action sa verb ana gibuhat sa subject. Kung atong tanawon, ang option B ra ang nagpakitag meaning nga ang nagbuhat sa action sa verb nga telling mao ang subject. Ang option A, ang verb nga deceived, dili ang she ang nagbuhat, but mo'y gibuhatan. Sa option C, giheld hostage, ang subject nga they, dili mo'y ng hostage. And ang option D, ang verb nga lied, dili she ang nagbuhat, but mo'y gibakakan. Ang B ra ang nagbuhat sa tell. Si he ang nagtell sa truth, maong B ang answer. If you notice pod, kining tanang options puro continuous tense pero ang A, C ug D passive forms. Ang passive forms sa continuous kanang be verb plus being nga structure. Ang A is being, ang C were being, ang D been being. Basta gani magsunod ang be verb ug being passive form na sa verb. Ang option B, has been telling. Ang been, wala sundi og being. Gisundan og ing form sa main verb, telling. Dili ni passive, active ni nga structure. Option C, ang saktong tubag. Kung ang complete subject sa sentence, gigamitag percent, ang verb nga iparis ani depende sa noun nga gipasabot sa percent. Kung countable ba or plural ba. Kung uncount noun, singular ang verb nga iparis. Kung plural noun, plural verb ang iparis. Tungod kay computers ang gipasabot sa 75%, kining C, need, or verb nga walay S sa tumoy ang atong gamiton. Kay mao ni plural form. Ang option B, singular form sa need na ay S sa tumoy. Ang option A, singular form pod sa present perfect tense sa need. O ang option D, singular form pod nga negative structure sa present simple form sa need. Kini nga exercise nagtest kung unsay saktong preposition i-partner sa verb nga care. Ang care masumpayan og about or for para mapakita ang meaning nga naay pagtagad, naay pagpakabana sa tao, animals, or uban pang mga living things ug non-living things. Walay for sa options pero naay about. Mao nga ang answer ani ang option D. Ang option C nga of pwede masumpay sa care to mean pag-amping kung ang care giubanan pud sa verb nga take, meaning noun ang care, take care of. Pero verb ang care sumpayag preposition for or about ang iyahang kapartner. Naay sayop ning sentence A kay ang verb sa that clause wala mo follow sa sakto nga subject-verb agreement. Ang subject niya nga that ning pasabot sa places nga noun before ani. Ang places usa ka plural noun which means nga plural ning that. So dapat iyahang verb nga reminds walay S sa tumoy, plural form. Remind lang. Ang option B, naghisgot of future possibility with as soon as. Ang verb nga gamiton after subordinating clause for the future nga gisugdag as soon as, present simple. So sakto ni dinhi kay singular form, kay singular ang subject sa clause.
Ang option C, usa ka reported speech. Sakto pod nga ang reported speech mo gamit og past simple sa reporting verb like said, unya past perfect form sa that clause nga object sa said. Ang option D, first conditional form or real conditional sentence about the future. Ang if clause gamitag simple present tense o ang main clause gamitan usually og will plus base form sa verb, parehaning will to.